Nasinati usab ang pagbaha sa mga daghang bahin sa Mandaue City gumikan sa kusog ug way puas nga pag-uwan-uwan. Usa ka barangay may moabot og tulo ka mga pamilya ang temporaryong gipabakwit. Ang report ni Nico Serino. Nagtipon og nga mga basura. Kini makita sa bahin sa Mahiga Creek nga nag-uwang sa Mabolo, Cebu City ug Subang Dako, Mandaue City. Gumikan sa kusog nga bulog sa tubig, nadagsa ang mga basura. Atol sa kusog nga uwan, misuyla ang sapa ug nakabaha sa kasikbit nga mga balay ug establishmento. Samtang kuha kini sa grabing baha sa bahin sa highway sa Barangay Tipolo, Mandaue. Sa kalawom sa tubig, daghan ang nangatanggong. Ang ubang mga sakyanan na aberya gyud sa lugar nga kanunay nang bahaan. Nakahubas na hinuon karon ang tubig. Kaganihang buntag, kini mga trabahante sa DPWH Maintenance Division na busy sa pagpanglimpyo sa dapit. Aminado sila, daghan ang mibara sa drainage, basura ug yuta ug misangpot kini sa pagbaha. Masampungan na ning mga bus ba? Tay, mao ning mga bus sa among gipanguha. Kay masampungan man siya, sir. Pero og dili lang kayo kuha ng uwan, normal ra. Mo drain ra ang atong tubig diri sa drainage ba? Oo, hasta ng mga plastic lagi. Sa pipila ka parte sa 6.5 relocation site sa Barangay Paknaan, may nasinating pagbaha apan di kuno kaayo grabe matod sa mga residente. Sa Zone Ahos, wala ra musuyla ang sapa ug matod sa mga mulupyo, nakatabang ang riprap nga gi-construct. Kaganihang buntag, kusog pa ang bulog sa tubig sa sapa. Apan wa kini makapugong sa mga bata nga mag-enjoy sa ilang pagpangaligo ug daw sa nagpaanod-anod pa niini. Samtang gibutyag sa City Disaster Office na sinati ang mga pagbaha sa mga naandan nga flood-prone areas. Sa Barangay Tingob, may tulo ka pamilya nga gipabakwit kagabii gumikan sa kadelikado sa ilang dapit. Naa mo gud na ikuan sa una kana sa sapa. Nya pagtukod na ng mga building dagko gipang bunuhan ba. So wa na nagamit ang wa na silbi ang katong sapa-sapa ba, creek. Muna na nga wa na kalutsan ang tubig. Giawhag sa CDRRMO ang katawhan magmatngon gihapon kay hayan magpadayon pa ang nasinating kahimtang sa panahon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.